Sir, nabakay lisensya? Simula sa simple na pasulap-sulap nagpapapansin. Sir, hunong sa! Ganun doon kayo makabunong! Para makagwapo! Tawag ko di habi! Now, impound ng motor! Now, hawa niya! Ay! May lisensya! Day, gihara ka day. Sa unahan na magkita. Day, nakakate madakpan diri, Day? Day, sure ko day. Kanang daghan kay mga gidiri day, mga boy. Uy, bingka, tinuod, Day! Day, kasagaran na ba mga gidiri day, mga... Uy, tsada lagi! Pero, Day, ship naman kakutanaw nun, Day. Manakupay ba? Usay chef, day. Chief na! Ship ba? Katong, wala nga. Sir, para... Nakalisensya? Chief, mangguna day ba? Patagkaraman ka? Alam mo kung saan na po yung mga bayot diri o. Magdakop na po ni ba? Wala na dyan siguro ni mga kwarta ba? Kananing ginot naman dyan. Anidaan ko ni be. Putik kamay na dakop, oh! Day, may motor, oh! Gosh, kagwapo day. Lami. Day, ako'y dakop na, Day, ha? Day, ako rin dakop, day. Dili lagi pwede, Day. Dapat ako kaya naka-uniform ko. Ang ako day, naka-uniform man eh. Oo ba, Day? Naka-uniform? Day, maunit tinuod na chief. Dapat sexy para na'y madagit. Sa nilo, kanawan ang purma ni mo, murag lamok. Grabe man ka, Day. Psst, ya! Lahos! Putik kamay, basig madakpan ko ano ba? Bahala na. Sir, nabakay lisensya? Simula sa simple na pasulap-sulap nagpapapansin sa'yo. Day, pagtarong diya ba? Aniyat kay kaday? Sir, naka-lisensya, sir? Ma'am, wala ra ba? Mao ba, sir? Actually, sir, kani siya nga dakop mi siya sa mga maot. Pero kay gwapo man ka. Diretso na lang, sir. Salamat kay ma'am, ha? Awa lagi lang mudos o. Basta gwapo lagi ang laki, iladyong palutson. Pero kaning maot nga padulong, ambot lang jud o gilaning palutson. Siguro ilani lubaon. Day. Ipadulong, Day. Ikaw na'y bahala na, day. Muna ni mo, Day. Basta gwapo, kusog ka mo dakop, pero maot, hay nako. Putik kamay na dakop. Dilig siguro ni dakop. Murag char-char ni ba? Lahos ra siguro ko ani. Sir, hunong sa! Ganun doon kayo makabunong! Para makagwapo! Day! Mura ka watag naong, day. Sure ba lang eh. Dakpa! Sir, mura kag nailas gipatay, sir. Ma'am, di biya ako kriminal, ma'am. Dili! Nga hindi man mo na pagmuli susi! Musibat ka! Ma'am, wala biya ko lisensya, ma'am. Wala man minangotanag na kalisensya. Dakpon di ka bisag na apa! Imaot ka! Kaya, day. Impound ang motor. Rabbit na yun. Tawag ko di habi! Now, impound ng motor! Now, hawa niya! Ay! May lisensya! Day, gihara ka, day. Sa unahan na magkita. Day, ulit ako ha? Ma'am, unsa man na yung trabaho, ma'am? Ay, hala! Nareklamo! Gwapo ka! Gwapo ka! Sorry, ma'am. May gani ka nakasabot ka. Day, sa unahan na magkita. Copy, day. Day! Tama!